Nganong sa simbahan man ka magsalig para sa imong kaluwasan, unsa ingon Hesukristo sa Juan 14:6, walay makaadto sa amahan kung dili pinaagi kaniya. Wala siya mag-ingon nga makaadto sa amahan pinaagi sa simbahan. Si Kristo o ang iyang simbahan, dili gyud na pwede managbulag. Si Kristo o kining iyang simbahan nga mao ang iyang lawas, magpadayon kini nga manag-uban gikan sa iyang pagkatukod hangtod karon. Kay giingon pa niya, ako magauban kaninyo kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Colossians chapter 1 verse 18, si Kristo mismo ang maghahatag sa kinabuhi sa iyahang gitawag og lawas nga mao ang simbahan. So kung maingon ta nga makatagamtom tagkaluwasan kang Ginoong Jesucristo, dili pinaagi sa simbahan, tablara nga ato ang gisupak o gikontra ang gisulti sa balaang kasulatan nga si Kristo ang ulo, ang simbahan mao ang iyang lawas. Kung magsigit na og pamugos nga walay kalabutan ang simbahan diha sa gitawag og kaluwasan, atong giinsulto nga ato ang Ginoong Jesucristo. Nga naman kay kabubuton ni Ginoong Jesucristo nga ang iyang simbahan, kining simbahan nga iyang gitukod, pamaagi kini nga makasulod ngadto kaniya og pinaagi usab ni ana makatagamtam ta ni ining kaluwasan kay siya man mismo ang manuluwas sa iglesia nga mao ang iyahang gitawag og lawas. Mon lagi nay gitawag og pait nga kanay bitong nga atong hunahuna mahiluan sa mga pagtulunan nga gitukod lang or sa mga pagtulunan nga gikan sa mga sektang gipangtukod lang sugod ni atong ika-16 ka siglo hangtod karon. Nga naman kay di man gyud ta makatuod sa kamatuoran. Di ta makatuod sa kana bitong kabubuton sa Ginoong Dios nga diin kinahanglan tang mosunod niya. Tuod kay nituo man ta sa mga tawo nga way katungod nga magtudlo sa maayong balita. Mituo man ta sa mga tawo nga walay katungod nga tawag ining manudlo mahitungod sa pulong sa Dios. So mo na nga careful ta mga sir ug mga ma'am. Kay kung mutuo ta ni ining mao mga tawhana nga nanudlo nga ang simbahan way kalabutan sa kaluwasan, ang simbahan way kalabutan sa pagpaduol ngadto kang Ginoong Jesucristo, nahulog na atong ikontra nga atong Ginoong Jesucristo. Ingon gud sa Ginoo, ako ng simbahan. Ingon sa mga apostol kanang simbahan na maoy iyahang gitawag og lawas. Unya kontrahon na to. Dili pwede. So again ha, dili managbulag o di mahitabo nga magbuwag si Kristo o ang iyang simbahan nga mao ang lawas. Kaya kung atuan ng tanggalon, atuan ng gitawag og bulagon, mahulog nga ang Kristo nga inyong gituuhan ang nananggal na. Ungo ng Kristo inyong gituuhan, pero ang Kristo gituuhan sa mga Katoliko, dili ingon ana. Kay manag-uban always. Ang Kristo nga ulo, ang simbahan mo iyang lawas. Kon ang Kristo mo ang manluluwas, ang simbahan makaluwas tungod ni Kristo nga iyahang gitawag og manluluwas. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II TV, Argumento page, Kuya Apologist TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, subscribe po ninyo yung mga channels natin, Dalay Catholic, Apologist International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.